Ipangumusta ko ni mami ni mo ha. Taon-taon namin wa makita si Tricia. Bitaw, parehas manggod mong busy sa tag-sa-tag sa ninyo kanegosyo, good. Yeah, whatever. Sige, iha. Bye. Bye. Bye! Bye, God bless. Wala sa kulit. Oo, gihatod ko sa may gate. Dahil mo lingkod dito. Dahil, kung wagi gusto na nga akong anak ng puli, ay nagpusa. Alfon, komitido na ko. Dugay na may nagsabot si Tricia. Nga minyoon na mo ang among masika anak. Dan, kung unsay kalipay niya, kung kinsay ang gigugma, angay na itong respetuhan niya ang desisyon. Dili ko masugot. Dili, Alfon. Nahibaw ka niya, anak. Ikaw mismo nahibaw. Nakasinati ko ni anak ka ni Adto. Suma! Nahigugma ko sa among driver. Pero nag-apas lang siya sa among bahandi. Sa among properties! Carmi, dugay na nang itabo. Angay na nang mong ilubong sa kalimot. Og nagtuo ka? Nagtuo ka, Alfon! Nasayod ka ang pagkikalimot! Dahil, dili ka makahimo niya na sa pagkikalimot. Kay hangtod karon na in love ka pa kaniya. Ibaw ka, Alfon. Kasilang o pagdumot ang gibati ko niya. O giampo ko. Naunta, dili lang makakuros ang among dahan. Giampo ko, Alfon! But dili lang unta makakuros ang among mga dahan. May kinabot na ganong. Si mami ni mo, naguhat ni mo. Ganyan na naginuhat ni mo. Ano naman sa ganong? Ay, same as usual. Ni anasan ang babae nga nipis o kilay. Ano mo sa iyang ipahaba kang mami? Maubitaw gisugat na dayon kadong kay aron makapangandang ka ug unsay imong itubag. Kasi, salamat ni kuya. Ayaw na ba sa kwarto? Rabin! Anong karon ka lang? Ay, mami. Climbed a mountain and I turned around. Wa mo pa matubag ang akong pangutana. Diin ka man! Nganong ka karong iabot? Kanina lang off ang imong klase. Dito ko lang pilif, mami. Sorry nga, wako ka-inform ninyo. Lowbat ang akong phone. Ogway landline sa ilang Philip. Ganon? Wala ko na sa pagpanawag kay na busy namin. Busy? Busy sa inyong kabuang? Nag-group study mi, mami. Ako ang leader sa grupo. Ug nagkasabot ang tanan nga adto mi sa ilang pilif. Nagsulti ka kahas tinuod, Ramil? Kung agabyado ka, mami, pwedeng tawagan mo si Philip. By the way, asa man si Daddy? Kaya gimingaw na ko niya. Nasa sod sa mong kwarto. Pahaway pa. Okay, mami. Gimingaw na igunin mo, Dad. Oh, mas labo pa kung himingaw ni mo iyo. Kumusta yung biyahe, Dad? Okay na iyo. Ikaw, kumusta? Halin ba ba? Gahig o naghihapon ng imong anak.
Tambagin ang imong anak, Alfon. Way girikanan nga mutugyan sa ilang anak gato sa kadautan. Pero kini si Ramil, baliwa lang gini ang tanan ako mga pong. Dar, pasagilaw na ni nga mong pagbanding si mong anak. Kamon ipadayon. Ay, gusto na mong tagbawon ang among kamingaw sa sugusa. Okay ba? Bahala ka. Kanya harang na-spoiled ning imong anak, Alfon. Well, magpreparan ako. Musayo ko gato sa KTV and Music Lounge. Okay. Excuse me, gentlemen. Okay lang din. Sir, Dong, Ay, samtang nagbinding-binding mo, na inyong kape. salamat. Sige Dong, aris ako. Sir, Oh. tawag ka lang kung may isuko. Well, you done me and you bet. Hain ka man, nga nung nahanaw